Sa grasya karon nga aliya karon sa katubangan. Salamat sa mga kamot, salamat sa kasing-kasing na nag-aandam nini. Lord, kining tanan Lord, ako kanang pasalamatan sa kanimo kay imo ang tanan o Diyos walay amo ini. Dalay kong kasauli katapusan kung ikaw magahimno ini tanan. Salamat. Amen. Kristo ang Diyos. Amen.